Every hours. Nganong magtindog manggita ng kahadlo? Nganong magbarog mata nga malusta, ma-injury ta, nakata sa danger of death. Mo na yang gingon, dito sa 1 Corinthians nga adunay mystery yang gingon nga ilisan jud ta. Aron ang victory atong maangkon nga ang death daw kuno the last enemy of God. Iyahan ang andiron. Kung basahon nimo ng 1 Corinthians chapter 15, magsugod ka sa 23 nga ang Ginoo daw ingon ni Apostol Pablo magput na into order. Kanang i-order niya ang tao nga siya na ang musabdyo. Siya na ang murul sa tanan. Bisan pa kaning 666 siya man ay murul ana ingon pa sa Revelation. Siya nagbuot na, moabot lang daw na ang usa ka gitawag maghari daw kuno nga mapintas nga manap within 42 months. Unya kwaon nang yapon na siya sa Ginoo kay siya ay magbuot ana. Unya ang mga iya sa Ginoo siya po'y maghatag og lugar kung asa siya asa ta dapit. Mo na iyang giingon aron dili ta magbarog kanunay every hour in Jeopardy. Mo nang adunay changes of life. Ilisan niya tong life nga madunot nga kanang corruption. Sa verse 28 sa 1 Corinthians chapter 15. And when all things shall be subdued unto him, then shall the Son also himself be subject unto him that put all things under him, that God may be all in all. Aron ang Ginoo muadto na o maghari na siya sa tanan nga diin ang anak daw kuno mismo mo subject na dito and put all things under him. Mabutang na siya sa Ginoo nga ang Ginoo na magbuot kay kana si Jesus Christ. Gipadala lang yun na aron pag-guide sa ato, pag-lead nga musunod ta sa iya kay siya manggod ang dalang kamatuoran o ang kinabuhi. Mo na yang gingon dito sa John 14:6. I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto my Father but by me. Mo na kung moabot na ang amahan nga Ginoo sa tanan nga diin mo subject na mismo ang kaugalingon nga matod pa niya put all things under him. Mabutang na sa tanan sa Ginoo bisan ang anak mo subject na mo na when all things shall be subdued. Sabaw mo sa nang subdue kanang mag-rule ba, mag-control na ang Ginoo na mag-control ining mga tao di sa kalibutan. Ingon pa sa dictionary ang subdue to conquer and bring into subjection nga kita makangkirnan nato ning kalibutan nga ato ang gitawag og gipait nato pinaagi sa pagtuo nato nga ang atong kalaban di gusto nga kita maluwas. Gusto niya nga mamatay kita mamatay. Wala ang Ginoo ni ani dire aron paghatag nato kinabuhi nga dili ta mamatay. Mo bitaw importante nga matod pa niya aduna tay knowledge. Ang sabyo mo na ang yang isa ka butang nga gingon sa dictionary to bring under control. Nga dal-o na unya ta dito sa control sa Ginoo. Siya na ang magbuot all in all. Nga matod pa ikatulo to reduce the intensity or degree of kanang degree kanang kabugat ba dili sa atong gikadlukan kanang i-reduce na niya nga kita dili na ta mahadlok kung bisan na aman ta diri bisan pag nag-great tribulation kay ngano man siya na ang magbutang sa tanan under sa iyang control na. Mo na iyang gingon dito sa 1 Corinthians chapter 23 basahan ninyo hangtod asa chapter 15 verse 23 to 29 basahan ninyo nga ang Ginoo maghari diri. Nga matod pa niya sa Philippians chapter 2 chapter 3 verse 20 and 21. For our conversation is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. Nga matod pa ang atong pagkinabuhi na adya sa langit. Mao na nga sugod karon atong tutukan ang atong manluluwas nga mao si Kristo. Verse 21, who shall change our vil body, that it may be fashioned like into his glorious body, according to the working whereby he is able
even to subdue all things unto himself. Pag subdue na unto himself, ilisa na ni atong build body kining lawas nato nga tinaguan ba. Sinalipdan sa kinabuhi. Kanang bot pasabot nga wa pa nato makabot yun ng eternal life, but we are serving kanang abot ng eternal life. Nag-serve pumunta sa life, hangtod mo abot sa eternal life. Inikabot na sa panahon nga ang Ginoo magsabdyo all things unto himself, nga matod pa niya, i-change na ang ato ang build body. Kanang lawas na to nga madunot, mo na iyang i-change na ang atong body, mo na ang ato akaron. Nga kay ang ato mang conversation na sa langit, mo na sugod karon tan-awo na to na ang Savior, the Lord Jesus Christ, na sa iyang pagbalik diri i-change man ta. Kay dili man na makasulod flesh and blood ngadto sa kingdom of God, doon na changes. Aron ang kamatayon dili na mudaog nato, mo nang gingon nga ngano man gyud mahadlok mo kada adlaw o kada oras. Why we stand in jeopardy, ngano man gyud naata sa danger, naata sa loss, naata sa gitawag og mga butang diri sa tuwag kinabuhi nga mahadlok gyud ta, mo hinungdan maningkamot ta, usay mamakak ta aron dili lang ta ipiton, dili lang ta usigon kanang gitawag kanang basulon. Hinungdan na atong buhaton yun, pero diya sa Ginoo wala diya makasiparit nato diya sa gugma sa Ginoo. Mo bitaw na higugma ang Ginoo ninyo. Sa tibok niyo kasing-kasing sa panahon sa adlaw sa Ginoo, mo nang giingon testingan gyud ka sa Ginoo kung tinuod ba gyud ka nahigugma sa Ginoo. Mo na iyang giingon, subdue all things in himself. Sa Titus chapter 2 verse 13, nga matod pa niya, looking for the blessed hope and the glorious appearing of the great day, God and our Savior Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, jealous of God, matod pa niya, jealous of good works. Kanang matod pa niya din niya, kay iya manggong isabdyo, i-change niya ang atong build body into the passion, like into his glorious body, nga kini i-change niya aron mahimo daw tang mahimayaong lawas sama kang Kristo ba, kay si Kristo karon doon na glorious body ha. Kanang glorious body kanang musud lang siya sa pagka ng mga pultahan o sa mga bungbong, mo nang iyang gingon glorious body. Mo na moabot ang time nga ang atong gitan-aw manggod nga i-change niya atong body into a passion of the matod pa niya body according to the working of whereby kanang isabdyo niya ang tanan, that it may be passion like into his glorious body, sama sa glorious body of Christ. Mo na nga kita nagtan-aw tayo muli. Excuse me. We are looking for the blessed of and the glorious appearing of the great day of God and our Savior Jesus Christ. Mo man atong gitutukan kanang moabot ng glorious days. Kanang Savior nato kanang muani siya. Nga matod pa sa verse 14, who gave himself for us, nga naghatag sa iyang kagalingon alang kanato, that he might redeem aron kita gayud malukat, diya pata malukat, inikita niya us from all iniquities, gikan sa tanan natong mga kamalian, kasaypanan, and purify unto himself, og iya tang putlion ngadto siyang paggilingon, a peculiar people, nga himutan niyang talagsaon nga tao, jealous of good work, kanang mainiton gayud sa maayong bulaton, kanang zeal, gisilyuhan ka ba? Na ikaw gayud ang gipili sa Ginoo, ikaw gayud ang gibantayan sa Ginoo, ikaw gayud ang gigugma sa Ginoo tungod sa good works niya. Zeal, kanang matod pa niya kanang jealous or mainiton nga sa bulaton sa Ginoo. Matod pa sa dictionary ang jealous, marked by fervent partisanship for a person, a cause, or an ideal o ideal. Yung matod pa niya, filled with the character by zeal. Kanang muna ang zealous, kanang
magsilos daw ka, kanang magmainiton yung ka sa bulaton sa Ginoo ba, kanang kinahanglan gayud paymuslan nimo ang panahon nga diin buhaton nimo kay antak na hapit na. Mao na iyang giingon nga He gave Himself for us that He might redeem us from all iniquities. Nga himuon ta niyang purify sa iyang kaugalingon o peculiar people o zealous of a good works. Kanang mainiton ta diya sa bulaton sa Ginoo. Ora na ang iyang ilisan nga mga tao nga adunay mainiton mo bitaw na nga anhigin mo dinhi bilang ikaw gyud gusto mailisan. Kung di ka gusto mailisan, mo nang gingon wa kay zeal, mo kanang zealous kanang ang zeal kuno kanang eagerness ingon pa sa dictionary ha, an ardent kanang ardent or interest or in pursuit of something, kanang imog yung gipursu kanang something ba nga unsa may something nga atong gialagaran sa Ginoo, mabato na nato ng eternal life. Mo na atong ipursu gyud ato gayon ng pangitaon gyud. Mo na ang meaning sa zeal ingon sa dictionary kanang eagerness, kanang ardent is hot ba hot, kanang init gyud ka. Mo nang gingon kanang interest, ano na gyud kay interest in pursuit of something. Nakay interest gyud nga di nganong nangalagad ka sa Ginoo nganong niani kag dinhi kay gusto gyud ka nga mailisan imong lawas kay ngano man sa diha mo abot ang great tribulation di nakamahadlo. Mo nang gipulso gyud nimo kanang changes the day of the appearing of our Savior Jesus Christ, adunay the great gift. Mo bitaw na nga importante nga ang tao gayon aduna gayoy knowledge ba. Ang Revelation chapter 3 verse 19 ingon manggod niya din ha, as many as I love, I rebuke and chasten. Be jealous, therefore, and repent. Kanang zila, kanang dili ng pagsina, kung dili kanang mainiton jud ba, ngunya maghinulsol jud ta, kanang tinuod jud nga, nagbasol ta nga diin, mali nga itong gibuhat, das tubangan sa Ginoo. Kay nga naman, ginabadlong ta sa Ginoo, kay iyang higugma, katong mga tanan, kung gusto mo gigugma sa Ginoo mo, nagbadlongon jud mo. Na matod pa niya, I rebuke and chasten. Mo na nga karon ginpulong sa Ginoo, nagapadlong sa inyo, naga-rebuke sa inyo, kay nga naman, higugma mo sa Ginoo. Kay kung wa pa mo kay baloy ni pulong sa Ginoo, wa mo higugma sa Ginoo, na mga tao sila kabalo kung silang hilabwaton because wala na sila gigugma sa Ginoo. Mo na kamo adunay silyo sa Ginoo. Abi nimo sa Roma chapter 10, kung imo nang basahon 1 to 5, ang Israel do na sila zeal of God. Aduna gyud nga ang Ginoo gayud kani mga tawhanan ni adunay kainiton ang Ginoo kanila. Pero dili lang according kung naa sila kadasigon o mga kainiton nila, matod pa niya dasig sila sa Ginoo. Matod pa niya, but not according to the knowledge. Dili pinaagi sa kahibalo. Kanang wala sila kahibawan ba, kung gusto lang nila, hala daig, simba, at so lang, wa sila kabalo kung sila yung buhaton. Munang gingon usahay nga din, ang ilahang pagbuhat, dili acceptable sa Ginoo. O bitaw na kita, kung wa tayo knowledge, laglag lang yapunta. Mo na nga, kung mainiton man lang ka, mo nang kanang kinanglan aduna kay knowledge. Kanang muabot nga din ang knowledge nga unsa gayo imong buhaton. Mo bitaw nang mingon na daan siya sa Hosea pa o panahon ni Hosea chapter 4 verse 6, why people are destroyed because lack of knowledge, because they reject knowledge. Mo nang wala sila hunahuna sa mga akong buhaton, sa may among buhaton sa diha nga moabot ang Ginoo, igo lang dito mo simba mo dai. Mo bitaw nang kinanglan natay pulong kay kini pulong manggod is the light, a light. Kung sa gingon ni David sa Psalms 27, thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. Mo ba na? O, 42 ba to? Sa Psalms, no? Thy word, o kanang pulong daw sa Ginoo, kanang light niya sa dalan. Mo nang gingon niya diya. Mo na nga ang but pasabot niya, kanang knowledge, mo na ang gitawag og kanang truth, no? Kanang gitawag niingon ni Job ba? Matod pa ni Job sa chapter 29, verse 13 and 14 to 15.
Sa verse 13, they spend their days in wealth and in the moment go down to the grave. Ilang hatag ang ilahang time ngadto sa mga bahandianon unya sa kalit lang moadto sila sa lugmanan. Sa verse 14, therefore they say unto God, depart from us, for we desire not the knowledge of thy ways. Nga matod pa niya ilang gisulti diya sa Ginoo, palayo ka namo kay wa gid mi nagdesire anang kahibalo anang imong mga dalan. Tanawa mo ni giingon ni Hubag giprapisi ni ang mga tao ingonana kamo ingonana ba mo wa mo nagkinahanglan sa knowledge sa dalan sa Ginoo. Ang verse 15 nga matod pa niya, what is the Almighty? Unsa man din ng Dios nga makagagahom basig wala mo naghuna-una ng Dios nga makagagahom. Nagsimba lang mo nga naghuwat lang mo luwason ta kay mao ni giingon. What is the Almighty that we should serve? Nga nganong mga lagad ta serve Him, and what profit should we have? Ug unsa may atong makabot diha kung mga lagad ta, if we pray unto Him, kung mag-ampo daw ta niya. Muna ang mga tao walay knowledge sa Ginoo, wa na kinahanglan og knowledge kay ngano man. Wingon man lang sila unsa may atong makabot ng mga lagad ta diha be? Magdut-dut daw ta be. O bito na unang panahon na nagingon nga kinahanglan balance. Mangwarta tao niya mga lagat ito sa Ginoo mo nagi-balance. Kaya unsa daw yung makuha diya kung magsigil at pangalagan diya di magkwarta. Mo na iyang giingon dinhi unsa ilang profit that we should we have if we pray unto Him, kung mag-ampo ta niya nga naa naman tay daghan kwarta. Unsa may makuha tinuod man gyud di naka munahanglan mudot do sa Ginoo magmainit sa Ginoo kay daghan naman kay kwarta. Kung naggingon they did not desire the knowledge of the way of the Lord. Wa gid sila nakahibalo sa knowledge sa Ginoo. Wala yang gingon dito sa Hebrews chapter 3 verse 10. They have not known my ways. Ingon pa sa Hebrews wa gid sila masayod sa akong mga dalan. Mao bitaw na nga adunay kwan din niya akong usay pangutana ba sa pulos sa Ginoo. If you did not know the way of God, you should not enter into my rest. Ingon pa niya, kung dili ka kabaw sa dalan sa Ginoo, dili gyud ka maka-enter sa dalan o sa pahulay diha sa Ginoo. Kanang gitawag dili ka maka-enter ba kung wa kay knowledge kay usa man yung pag-enter kay nga man ay gitawag og gate, aduna may mystery nga aduna may gitawag from the beginning of the world gitago man na. Mabitan ning niingon si David sa Psalms chapter 95 verse 10 to 11. Matod pa niya sa mga tao daw dito sa Ginoo gi-refer o inumduman ni David Ingon pa dito sa pulong, 40 years long was I grieved with this generation and said, it is a people that do err in their heart, and they have not known my ways. Dito pa sa wilderness, sa diyang gawa sila sa Egypto. 40 years sila nagpuyo sa wilderness. Mao nang giingon ni David, pasuko nila ang Ginoo. Kanang gipaantos ba nila ba? Ingon pa niya dito, kining generation, matod pa niya, long, 40 years long was I grieved, o gipaantos with his great generation, and said it is a people that do err. Muni mga katawhan nga nagkamali. Matod pa niya, in their hearts, sa ilang kasing-kasing, and they have not known my ways. Wa man gud sila kabalo sa dalan sa Ginoo. Mo nang giusab pod sa Hebrews chapter 3 verse 10, I was grieved with the generation and said, they do always err in their heart, and they have not known my ways. Mo nang giingon sa Hebrews sa Old Testament, sa New Testament, nga wa gyapon sila mahibaw sa dalan. Nga bisan na si Kristo, mo nang gi sulat yun dito sa mga Hebrewanon nga din wa gyapon sila kahibalo sa dalan. Ang Genesis chapter 6 verse 12, nga mo na yang giingon, and God looked upon the earth, and behold, it was corrupt, for all flesh had corrupted his way upon the earth.
daan pa atong unang panahon sa pagbuhat pa sa mga tao sa Ginoo. Naitabo na gyud ni nga din ang mga tao nga matod pa niya nakurap na gyud nga ang Ginoo nagtan-aw diya sa kalibutan ug ang kalibutan natan-aw niya nga kurap. Kay ang tanan manggong unod gikurap nila ang dalan sa kalibutan, ang mga dalan sa tao gayud korupsyon kanang pagkadunot ba wa bitaw to hinungdan gi dunupan ang kalibutan kay wa na may laing nagbuhat og matarong. Wa pa man to si Abraham, wa pa man tong mga iya sa Ginoo, basta niabot lang adin nagkadagan si Adan ug si Eva hangtod kang Abel kang Cain, hangtod na himong mga corruption na corrupted na silang tanan, wa na kaila sa Ginoo. Mo bitaw na nga din ang Romans chapter 8 verse 13, for if ye live after the flesh ye shall die, but if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. Muna kay ang tanan manggod at unang panahon, ang mga unod man daw na kurap man na, mo nang giingon ang ilang mga dalan dis kalibutan puro kurap. Mo na ang magkinabuhi daw diya sa unod, mo nang nangamatay. For if ye live after the flesh, ye shall die. Kung ang tao namatay because nagkinabuhi siya sa unod, mo na iyang gingon, but if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. Pero kung imo nang anang meaning sa mortify baka nang na-embarrass gyud ka nimong lawas sa diha nga nakailakas pulong sa Ginoo, gimortify nimo. Matod pa dito sa dictionary, ang mortify is to subject to severe embarrassment. Nga matod pa niya to subdue or to daya din kanang bodily appetite. Nga matod pa niya, so the way that leaded to life is spiritual. Nga matod pa niya kanang ato ang unod daw kuno, matod pa niya, do mortify the deeds of the body, mabuhi kita. Anong buot pasabot ka ng imuhang lawas nun, unod nun, kung idawat ka sa Ginoo, ginalang i-mortify na imong lawas ka ng buot pasabot ka ng kaulawi na imong lawas, diyas tubangan sa Ginoo. Kanang butang buot pasabot niya nga, kanang imong buhat ba, aron mabuhi ka, kanang muingong ka nga, kanang mubati ba ka kanang nagbuhat kag daotan niya Christian ka, di ba ka maulaw? Sabi no sa tinuodang usay magpray ko dayon sa Ginoo nga din nahimo kong pangalaga sa Ginoo na iniabot ang panahon nga katong na may usa ka gitawag ug gipatawag na mo dito sa pulis. Pero tigyon ako pangayo to sa Ginoo, di gani unta ko gusto nga unta mapriso siya, pero kay tagamay nagingon ipapriso aron mo tagam. Mato nakaingon ko sa Ginoo, Lord, sa mga kong buhaton. Pwede ba mo sang atin noon, wak namin isang atong kaso, amo lang gipa kuan lang sa pulis para matuning ko Ginoo kung unsa man gyud imong plano. Anang giingon na bati gyud nako ang kanang murag ulaw ko ba kaning unod ba nga diin ni submit ngadto sa pamaagi sa unod nun gani. Mabot to makaingon ko sa Ginoo, paita giday Ginoo na ang kuno nako imong ngalan mo niya ingon hinilang gyapon akong buhaton. Mabot to ang hangyo nako sa pulis nga, sir, asa man ninyo dalon? Ingon pa niya dito sa kulungan, ipabukbuk. Moto na kayong ko siya, pwede ba ka nang, daghan ko yung reason nga, nangyo ko sa Ginoo nga matod pag kumahimo. Ingon dahil itong uban nga, dili na pwede, kinanglang gayud nga. Itawag nga, makuan siya ba, matagam ba, unang ningon kong, ingon ko, buhi ilan dahil silang pagkaugma sir. Ingon ko siya nga, dili pwede, kinanglang 24 hours yun. Moto na kayong Ginoo sa magyud akong buhaton. Oto pagulin ako, otong pag abot sa balay, gusto ko nga hatdan og pagkaon kay nga naman naagad sa akong konsensya ba nga nakaingon gyud ko nga paita gyud ni kung unod-unod lang no. Lipay man ta pero unod-unod, pero naamang pulong sa Ginoo. Mo nagitawag og immortify the deeds of the body. Kanang imog yung kinanglan kaulawan na ang imong buot sa imong lawas mo nang mingon ko nga dili ang tanang bagay ba. Kaya nang muulaw yung gustupangan sa Ginoo nga di na ko nang alagad sa Ginoo, magkinabuhi ko sa spiritual, maulang gyapon akong buhaton kanang tawhanon. Wa man ko naglakaw subay sa unod mo nang nabati gyud nako mo dining pag-multiply sa anong lawas ba
nga mao nang hinungdan ako nabati nga hatdan unta ako pagkaon, pero mao nang ingon ang ubang tao nagkatawa sa ako, imong gipakulong niya hatdan mo pagkaon, di na butagon. Kay wa man gud sa ko nauna gud kanang gitawag unta nga ang Ginoo unta ang gusto nako nga moy mo soul, pero niabot man ang panahon nga din ang mga tao di ipapulis na nila. Muna nga pasalamat ko sa Ginoo, sige ko ka Lord, tagaay lang ko kalinaw hantod nabatunan akong kalinaw, glory to God. Og naibawan ako na kanang mortify, kanang kaulawan ba, ulaw gyud tinuod ni Kristohanon nga di musukol gani sa unod. Kanang unod nun niya, imbis na kinabuhi ta diya sa kang Kristo spiritual, mao na ang gingon, ang nagkinabuhi diya sa unod mamatay gyud. Muna kung ang tao nga matay kay naa sa unod. Bisan ang mga pastor ako hinumduman siguro ngano nga matay man sila kay nagkinabuhi siguro sa unod. Kay mao man gingon nga din ang flesh matod pa niya, for if ye live after the flesh, ye shall die. Mamatay gyud ka, mo nang gingon dapat, but if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. Aron mabuhi ka, kinahanglan kaulawi na, mo na sugod karon kaulawi na ang inyong gibuhat sa inyong lawas, despaman sa Ginoo nga ikaw nangalagad sa Ginoo, nahigugma ka sa Ginoo niya. Magbuhat lang gyapon ka, mo nang gingon di ka maulaw. Mo na iyang gingon dinhi sa ato pa. The way that leadeth to life is spiritual life. Kanang spiritual life, mo nang gingon dito sa matod pa niya sa Roma chapter 8 verse 1. Dunay kanta na, there is therefore no condemnation who walk not after the flesh. Ang wala na paghukom katong naglakaw subay dili sa unod. Walk not after the flesh, but after the Spirit. Dapat maglakaw ta diya sa Espiritu. Mo nang gingon, if we live in the Spirit, let us walk in the Spirit. Kung nabuhi man ta sa Espiritu, pinaagi nga matod pa nga ang Ginoo nagbuhi sa kang Kristo gikan sa mga patay. Ingon pa niya, mao na ang ato ang kinabuhion. Nga matod pa niya sa Matthew chapter 7 verse 13 and 14, narrow is the way, and few there be find it. Kanang bot pasabot, kanang pagkinabuhi manggod sa Espiritu, gitawag na og narrow. Kanang narrow, lisod ba? Lisod. Kanang gamay lang. Kanang matod pa sa dictionary, slender. Kanang like, kanang wingon ka sa babae ba nga, slend kayo lawas. Kanang gamay ba? Gamay. Matod pa sa dictionary, less than standard or usual. Kanang gamay sa mga standard ba, kanang ang dalan dili gyud ingon nga broad ba, dili gyud kanang bot pasabot higpit ba, kay narrow man. Matod pa sa dictionary katulo, limited in size or scope. Limitado lang siya, kanang ang bot pasabot kay limited, dili ka gyud ka gitawag og kalihok-lihok ba. Mao na ang dalan sa padung sa spiritual life that leadeth to life. Mabitaw na nga maglisod yun ta pagkinabuhi na si spiritual. But ang gusto yun sa Ginoo, na muagi yun ta anak. Dili ta pwede nga di muagi ta anak. Mabitaw nang naigingon sa Ginoo ni Jesus Christ mismo ha. Kang musunod daw kaniyang sa gingon ni Jesus Christ. Ginoo, musunod yun ko unta nimo. Mo nang giingon siya nga, biyay ang tanan, kagtangan. Mo nang matod pa niya, who shall lose it for my name's sake shall find it. Who shall find it, shall lose it. Kinsa katong nawad-an tungod sa Ginoo, makakaplag na. Apan katong nakakaplag, mo nang gingon mawad-an nino na. Mo na nga, sultihan ta mo, dalaygot ang Ginoo nga ako. Glory to God nga. Wala ko tagay sa Ginoo mga permanente. Nga sarili yun nako, nga di nakabot yun ako sa akong pagpanikamot. Una nga naman, kay gusto na ko makabot yun ako ng gingon sa Ginoo. So kung gusto na ko makabot ng iya sa Ginoo mo, nang kinanglan, mawagtangan yun ko. Mabita na ang dalan sa Ginoo, narrow na, kung sa gingon dito sa Matthew, enter ye in the gate. Kanang matod pa niya, for wide is the gate that leadeth to death, but narrow is the way that leadeth to life. Una, and few there find it. Mo nang gingon sa Lucas chapter 13, verse 23 and 24.
Then said one unto him, Lord, are there few that be saved? And he said unto them, sa verse 24, strive to enter in the straight gate. For many I say unto you will seek to enter in and shall not be able. Sa tinuod lang ang pangutanin ni gamay ra bay maluwas Ginoo. Unsay gingon ni Jesus Christ? Paningkamuti lang. Kay dagay naninguha apan dili makahimo, di gid makahimo tanawa. Sa ato pa bisig naning kamot ta, mingon kita nakahimo ta. Kung wata kay balo anang gate, kanang way of life, mo nang giingon, di kita nato ang mahimo. Mo bito ng pangitaon yun nato na. Mo bito ng istribon tag yun na ang mga gitawag og mga buhat sa Ginoo kay nga naman. Kinahanglan mo agi kita anang dalan. Kay gi-promise na sa Ginoo sa iyang kapungod di kita makasulod anang grace. Nga din, nanong niduol ta sa Ginoo, aron makabaton ta grace of our souls kay ano man. Naigiandang nga impierno para lutuson sa Ginoo o itorment ang kalag sa tao. Mo ni gingon sa Biblia, mo bitaw na nga din kita maningkamot jud ta mo nang mga yutag tabang sa Ginoo. Daghan may pamaagi, nagsit jud siya og way. Mo na nga hisgutan nato ng dalan na anang dalan sa kinabuhi. Mo na atong agion sugod karon mo ni ang final words. Nga ang giingon ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 7 verse 12, for wisdom is the defense. Kanang wisdom ba kanang kahibalo. And money is the defense. But the excellence of knowledge is that wisdom. Give it life to them that have it. So, ang nakahatag ng life sa tao, kanang wisdom, kung wa kay kabalo, sa mga pamaagi, unsay imong buhaton, kanang dalan that lead to life, manang giingon, wa kay kinabuhi. Kay ang wisdom, nga hatag ka na kinabuhi, to them that have it. Mabita na si Solomon nagpahinumdom sa mga tao basilang pagtuo nga sila naa sa life, eternal life, which is going to dahil sila. Sabi mo sa tinod, di ba, ako na nanggingon ninyo, in the grave there is no hope of the truth. Dili na makalaom ng lubnganan nga to sa kamatuoran. Grave cannot praise God, cannot thank God. Ang naa na sa lubnganan, dili na nakadaig, dili na kapasalamat. O bito na samtang buhi pata. O bito na iyang gingon, wisdom is a defense and money is the defense. Duha na kabuo. Tinuod na ang kwarta, depensa na kalibutan. But wisdom is the defense. But the excellency of knowledge is that wisdom. Ang pagkamaayo sa kaibalo, kanang wisdom. Kay kanang wisdom, naghatag na og life nga ni atong mga tao nga naay wisdom. Kung na kay wisdom, naa kay life. Kanang wisdom nga giingon niya, kanang the tree of life, ingon pa ni Solomon. The tree of life, wisdom, kung makabaton ka na, the principal of all things, ingon pa ni Solomon is wisdom. O bito nang importante, magkisgutaan ng wisdom kay ang wisdom, mo na ang nagtudlo sa dalan. Kung wa kay wisdom, di ka kakaagyan ng dalan, di ka katultol. Mo bitaw ng narrow is the way that leadeth to life, and few there find it. Gamayra ang nakakaplag ini. Mo na aron usata sa nakakaplag, kinahanglan mahibalo kita nga kanang wisdom nga nag-lead to life. So makabaton kag life kung doon na kay wisdom. Mo na mingo ko ninyo karon, kanang way of life is spiritual na. Dili na ingon ang pagkinabuhi gyapon nimo diri unod nun ng gyapon ka nya wala ka nagunab na inyong pulong. Puro lang gyapon butang bis kalibutan butang. Naalang gyapon kay kalipay kung mahimong gani. Matod pa ang beatitudes ni Jesus Christ. Kabaw mo siya na beatitudes. Kanang blessedness ba? Kanang mga maayong tao nga kung magbuhat ini, unsa may blessed so sa katao nang alagad sa Ginoo. Kanang una, blessed is the the poor in the spirit, for they shall inherit the kingdom of God. Ang makasulod dito sa kingdom sa Ginoo, katulang mga pobre nga naa diha sa Ginoo, nasa espiritu. Walay gingon, blessed is the rich. Ingon pa dito ni Jesus Christ, opposite ato, woe unto the rich. Ano man?
Wala sila bahin daw kuno sa langit. Mo nang giingon, blessed are the mourn in the spirit, or they shall be, matod pa niya, comforted pohon. Kanang kung nag-mourn man ka diri sa kalibutan, kay wala ka gipugnan ka sa mga pulong sa Ginoo aron maglipay-lipay kini mga butang. Bobita na ang giingon ni Solomon, ang pagpangalagad sa Ginoo is mourning. Wala na giingon, he turned my mourning into dancing. Bisan pag nag-mourning ka, pero nagsayaw ka. Wala ang mga redeem sa Ginoo. Therefore, the redeem of the Lord shall return into Zion with everlasting joy. Wala ang gladness upon their head. Muna kanang mourning is turned into dancing. Muna ang tanan ng alagad sa Ginoo nag-mourning na. Nanong nag-mourning man na sila? Nagbalata ba? Muna ningon si Solomon, it's better to go to the house of mourning than to go to the house of kanang pista ba? Celebrating. Kay kung mo adto ka sa nagselebrar, mas maayo pang adto ka sa nagbalata sa mga naay nagbalata diya kung asa man na, mas maayo pa daw ng tao kay kontra nang nagsaya-saya ka sa kalibutan. O bitan na kumingon ninyo, undangin na ninyo pagsaya sa kalibutan. Kanang umingon ka, nalipay ka, pagbuhat lang good. Pero inang ginulod, wag yung kung malipay ini, kaya nga kung kalipay, ikaw ra gyud. O bitaw na nga kanang mga butang, ayaw gid niyo panganduya, adto ta dito, maglipay-lipay ta. Kung wabot ang tag na adto, adto. If God's will, di ba? Bisan gani na ang business, unsay giingon ni Santiago, anong wingon daw ang tao, amo ato ta sa mga syudad, magnegosyo ta dito, nagbuhi ta dito. Manang ningon si Santiago, muadto ka lang dito if God permit, if God's will. Manang pangayuha sa Ginoo kung asa ka muadto Lord, kung imong i-permit muadto mi dito, adto mi dito. Kung dili, naay mga sign, hatagan yung kagilhanan, suportahan ka, suplayan ka, malipay ka. Not because nga diin maglipay ka dito, but because kay usa na kagitawag og naman po kay kinabuhi sa kalibutan, but spiritual lang, pero wag gini mong gipangandoy nga moadto gyud ka aron malipay ka ngano man. Ang atong Dios nga gialagaran nganong gitawag siya jealous, kay di siya gusto malipay pagkagbutang sa kalibutan. Kaya ng mga butang sa kalibutan, usa na ka idol diri sa kalibutan. O bitaw na mingon kaninyo ang tinuod life mo ng spiritual, magiskuta ng unsa ng spiritual life. Kay doon na na'y kahayag, doon na na'y kalinaw, doon na po na'y pagkaon. Doon na'y mga way of peace, doon na po yung way of, kanang gitawag, kanang naakay ginakaon sa tubangan sa Ginoo. Mo bito na ang atong pagpangalaga sa Ginoo, gitawag na giuhaw o gigutom. Atong tanan ng alagad, therefore, giuhaw na siya o gigutom. Bulaan katong giuhaw o gigutom sa pagkamatarong kay sila pagabusgon. Muna karon kinahanglan uhawon ta sa pagkamatarong sa Ginoo. Gutmon ta kay nga naman moabot ang tag na diya natang pagabusgon sa diha nga moabot na ang panahon nga matod pa niya, there will be a famine in the land, not the famine of meat and food, but matod pa the famine to hear the word of God. O bitaw na samtang di pa na moabot, kinahanglan mabusog na ta. Mahibaw na ta ba? Mo ni ang akong final nga isulti sa inyo, ang final gidingon sa pulong sa Ginoo, kinahanglan manulod ta. Matod pa niya, enter ye the straight gate. Unang gingon ni Jesus Christ, enter ye the straight gate, for wide is the way that leadeth to it. Wide and broad that leadeth to it, but narrow is the way that leadeth to life. Unang ningon si Solomon, there is a way that seems right unto a man. Aduna daw dalan kuno sa tao nga para kaniya tama na. But the end thereof is death. Pero ang katapusan di ang nakamatayon. Mo nang ayaw mo pagkumpiyansa sa inyong kagalingon nga tama na ni. Kinahanglan mo continue pa ta kay naa pa may time nga ato yung tan-awon kung unsa pag-final nato nga buhaton des tubangan sa Ginoo kay matod pa niya dili pa igo daw puno kini ato ang pagdawat sa pulong sa Ginoo nga budawat ta ang kingdom sa Ginoo, naa pag-final sa Ginoo. Mao bitan ako mingon ninyo, ayaw gyud mo biya sa Ginoo. Labi na kapit na mobalik ang Ginoo. Ayaw mo kumpiyansa nga diin mingon mo daghang pay panahon. Ako mingon gyud ninyo kay ang Bible nag-ingon man gud kanunay nga ang Ginoo naa nas pultahan. Ang Ginoo haduol na mobalik.
Yung sa matong buhaton, mingon na taang ginuudugay. Mo na mingon ko ninyo, hapit na ang panahon. Gani kung mingon ko ninyo, basig di takabot og December. Basta mingon lang ko ninyo nga hapit na ang panahon, gamay na lang ang panahon. Mo nang maningkamot lang kita, wata kabalo kung butong na gyud ning gira gyud, kahilom lang ni ang Ginoo na sayon. Ang importante mangandam gyud na. Ato yung buhaton ang tanang bulaton na to, ang bulaton na to diya sa Ginoo is pagtuo. Mo nang tuo yan tanan mga pulong nga diin inyong nadunggan. Kay mao man ni ato ang life. Kaning pulong mao ni atong life. Manindog tan tanan basta sa magtapos. Mag-awit ta og sa kaawit diya tubangan sa Ginoo.